netizens! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video and for today's vlog, guys, ang i-share po din og unsay mag-gain, og unsay makuha, og unsay laing term pa sa santo. So sorry ka guys, atong background karon kay natas kwarto karon, so lupad ko atong background, so sayang ka atong background na sa kasi ito mo pila. So for today's video lagi ang i-share niyo unsay laing term pa ug unsay makuha sa kanang kuan ay santol. So kala mo santol guys, kanang nangaan sa taga bukid daw sila kaila pudan ni Goropon. Mga Bisaya. So santol atong explain yung unsay mga kuan niya oxidant o nutrients kanang kasi kanang ay laing term pag asa jud gikan ning santol. So ang explain ninyo. So magmukbang ta while mukbang ra tong kuan guys content while explain og unsay mga nutrients ug unsay is nagikan mana while mukbang takon ka unsa apong explain yung unsa joy makatabang ba ning santol or dili, di ba? So na guys, ganina ano nagipanit kay ang gilain-lain og kuan na ay porma ba? Na ay uban nga panita. So na ay uban ang inganig porma jud siya ngani. Yani. So na puy uban guys ang gipanit siya into kuan jud nagpait buo-buo. So man siya. Taran. So mo ni siya. Muna atong imukbang. So mga itong imukbang guys while explain kung sa joy makuha kung sa laing term pa sa santol. So let's start. So magsugod na ta. I will explain na mukbang puta guys og santol. Unja apong i-explain ninyo og unsay makuha ani nga nutrients kanang like makatabang ba o sa laing term break balik ng experience, pero ang break balik guys para ma-surprise pa makingong wala nga dai jang name di ay karon pa ko di ba karon guys ang gi-search sa Google. So adyo ni ko butangan sa Google guys magpalaban ta guys kay mag pataka-taka tog laing term sa santol juga plagiarism ta baro na wala ba tay kabajad mo nang ato ni i-search sa unsa di klaro na ning laing term sa santol. Ang gi-search jud nigagula kanang nga na masija nga humukbang na ba maka kurat mo tag karijo mo nang wag mukbang ta apong explain ninyo kasi nalabay. So ang explain ninyo unsa jud puy natawa ko guys para ko guys nilabay so ano tag na. So ang explain ninyo unsay nutrients balik man guys masugod na ta. So let's start. Adong gisuwat guys aray pakita sa screen guys, ang ipakita sa screen lang basa lang po ninyo kay kap ang arang shortcut arang gikuan guys arang gisuwat ang mga short o summarize arang explain ninyo basa lang po sa screen nga nakatatak diha. So mabadaplin ka kay ana screen ibutang na screen ani ibutang na basa lang po ninyo kay wala ani dai siya. So guys, let's start na. We will discuss the santol. So santol guys, so guys, santol is the scientific name di ay before tapos guys lain po ni sa glasa guys na tamis na ay aslom na apoy tamis kaadyo. So ang katong tamis kaadyo katong dagko kayo bugha ngani dagko kayo bulhog ba mo to ang Bangkok, dili Bangkok Thailand ha nga city jud Bangkok mo na ba I don't know guys. So nganong Bangkok po gitawag nini nga santol po mo to ang pinaka dako o pinakadako nga liso kudya ka jud tunlon tong lisos Bangkok gadto mo babag ka dito sa tulaok mo na matay ta mo nang careful po ta magkaog Bangkok kay dagko liso lami tamis kaayo lami tunlon ja kudya po guys og Bangkok guys og imong tunlon liso kay dako kaadyo nang kudya maka kuan guys maka summarize tapos mataba nga lami tunlon oy sa delikado guys kay dagko og liso ang Bangkok. So mo na pinakatamis nga santol diri sa bukid sa amo ang lugar. Mo na kung gusto mo mag-order na. Joke ta guys. So mao to ang pinakalami nga santol og dako og tamis kaadyo ang Bangkok. Unsa ang kanipur guys tamis kaadyo gikan ni kuan Desideria Botlig. So salamat kaadyo ya Desideria Bot. Wala ko na nang hiding mo ya og kuha sa santol kay nanaga man ka so nananghidan bukas imong anak ya. So nang salamat ka sa imong santol tamis kaadyo man ang giganahan ko. Kamani guys isa ka sulupin gamay ra ang ikuha kay imok mang ipakita rin niyo unsa joy klaro sa santol charot. Mao nang sugod na ta. So tamis kaadyo ni guys kay mura siya ganang kuan guys kana bitaw na sa painumdum nga kanang tambal bitaw. So santol according sa Google The scientific name is Sandoricum coijapi.
Ano pakita screen. According sa kun ha, kuan. Scientific name is Sandoricum kujapi. Bao po nang gitawag kujapi ba ning mura magikan pa dis na ay China ka kujapi. Basta man kitawag na scientific name is Sandoricum kujapi. Bao sakto pa pagbasa no. Basa lang po sa screen. So, it is grown in the Southeast Asia, di ba? Like kuan Philippines. So, sa palain like basta kamo aray basta screen. Basta screen ninyo guys. Contain is a ang laing term ay guys sa santol it is tantralantaran. So karon ko gana surprise ko pag sila tantralantaran. So ang laing term ay sa English name sa santol it is cotton fruit in English. Lagi ko kula nganong cotton man nga humok banda marag di ba katila mag cotton guys cotton candy nga na bira humok ra sa kan kini manong gahi mag santol nganong tawag mo siya cotton di ba no. I don't know. Mga natas mga scientific man. Ganong cotton ang ilang itawag sa English nila santol. Unja, it is blood and fiber. Kasi fiber which can help regulate digestion. Wala makatabang di po ni guys sa ato ang mga kuan kana mga can help move oxygen in the blood and basta which can help regulate digestion. So ibutan na sa screen basa lang po ninyo so makatabang dai po ni guys ug maka-move sa oxygen in the blood and which is can help regulate digestion o maka-regulate di ba. So it is source of iron so makakuan anita mo kog mga iron guys kung gusto mo ganahan mo iron di iron nga puthaw ha tama ba iron nga panglawas so anita magkuha mo hunat diri sa santol di po ta mapalabi og kaon sa santol guys so unsa magka eggs ta ning baroy na manang panagsaan lang. It is the tropical fruit pills analyzed and isang dactory fiber. So, bago ko sabot ani guys, kamo na mo example. Kay tropical fruits kuno pills analyzed and isang. It is which is powerful antioxidant for boosting immunity. So, karon guys kay kabahan sa panahon karon guys kay mga like ana nidaghan na mga cases. So ani data mga og kuan di pod makatabang di pod mga putas guys sa ato ang panglawas, di ba no? All fruits can give nutrients. Sakto jud pod ang Google, di ba? So, ang santol di pod makakuan og boosting og immunity. So immunity guys is the kuan guys mo ni ang importante sa to panglawas kay mo ni ang kuan dapat i-boost ito ang immunity kay parang mga kagid mga usa pa diha mo lagpot og mga like mga kuan karon like cases mo lagpot na kay ikuan mo kun i-boosting mo kun immunity diri sa to santol mo nang mga untag santol kay i-boost mo kuno ang immunity diri sa to ang panglawas mo nang mga untag santol guys. Unya na pay lain guys. It is makatabang na po ni si guys is help prevent cardiovascular disease, strokes, and cancer. Hala ka na guys. Kung kinsa to kipang kuan diha, kipang naay mga disease, unsa ba diha, basta kay iyon dali kay cardiovascular disease man ja. Kisa to kipang stroke, kipang cancer diha nga any kind of cancer. Kaon na mo og santo kay makatabang dai pri nato sa ato ang panglawas, di ba? Sunod. It is vitamin santol fruit contains lots of B and C vitamins. So lost, kung mingon kag lost guys, nawa no di ba? Bad siguro po no kay maka-loss man og B and C. So dili pa palabian nato siguro po guys og kaon og santol kay ma-loss man kuno ato ang vitamin B ug vitamin C sa atong panglawas manang delikado pug ato ang kanunayan ang santol man ang ato lang pong ano talikyatan sa ugma ano po ana di na to kanunayon guys kay ma-loss og ato ang vitamin B ug C sa atong panglawas kudyaw re po nga. It is guys, nakikitawag na ang word nga scurvy. So ang gi-search ko unsa nang word nga scurvy? Scurvy ko sa scurvy. Nang gi-search sa Google, ang scurvy is a state of dictory deficiency of vitamin C, ascorbic acid. So, abo ko kasabot aning state of dictory deficiency of vitamin C. I don't know, basta ka man na kasabot guys, pero for me guys, basta scurvy, diba? So, maro to guys, ang explanation today for vlog sa Santol. So, I hope karang guys wala nakatabang po kuno explain. So di ra ako di ra masabo ako guys ang nakabaw nga cotton fruit man di ay ang laing term sa santol. Mayon ako guys an example na ay tag-iya diri sa mong bahay na santol na hi can you get it at cotton fruit? What is cotton fruit? You know cotton fruit ay bugo
Santol, santol, di ba? Yes, I know, no rin. So, nada po siya, makatabang din po siya guys, sa ato ang mga nasakit-sakit sa cardiovascular, like, na yung mga like, mga stroke, cancer, so, ato ning kanon guys, pero ning kaon na po guys, wala ba ko kasi yung stroke habos, cancer, yung kaon lang po ko, para pang padugang sa ato ang vitamin C, o pang prevent, o pang boosting sa atong immunity. Pero napay kuan guys, dapat pod di nato kanunayog kaon ang santol kay malosing ato ang vitamin B ug vitamin C. Munang atong laktawan, pwede po nato kanunayon ang santol ug kaon kay magka-eggs ta na malos. Sayang ang ato ang vitamin B ug vitamin C sa atong lawas ug kwaon sa santoy logon, di ba? Atong laktawan like ug karon kaon sa sunod na adlaw kaon na pod kay ilan man guys atong baba kay mangita man nag-aslo mga tamis nga na manang paslaka na itong usay pangayos ba kasi samok na itong baba mo na guys. I hope na katabang ko rin usay makuha usay makatabang usay laing term sa santol. So nakarelate ko guys nakurat lang ko ganun sa pag-search sa Google na adun ko nag-search usay laing term sa name cotton fruit. Tima ninyo guys ha, cotton fruit. Kung naay mayon kayo nagalay mga afam diha nga can you eat cotton fruit? Yeah. Mga tanaga ng afam guys nga, what is cotton fruit? Bugo man dahil pagka kaya cotton fruit. Ina na dyan, bugo kay English, so kaya cotton fruit, diba? Cotton fruit, it is a santal. Yes, I know. So maram to guys, ato ang vlog today. So I hope nakatabang ko, nakalingaw po ko ninyo, nakatabang ko ninyo nga, mo na ni si Jah nga bitaw. So nakagain pa mo kuan ba? Mo na ni si Jah di ay ma. So di ba rin tubag manok no? Sakto jud ang manok. So salamat kaayo guys for watching for today's vlog, and na enjoy lagi pod mo ja. Adyo na mapagkalimti og like, subscribe and share my YouTube channel para pod mag-angat-angat magsikat-sikat tagkaridyo. So salamat kaayo guys for watching, and see you for the next vlog. So another na pod ta guys nga mag-mukbang. Nagmukbang kuno ko guys unsa ko sig kaon dari bugu uy. Sigog experience ko nagkaon diri ko ang santol. Tamis siya. Tamis siya. So katong wala kay lag santol, so nako santol gusto mo order. Char, joke lang to. Tamis siya. So thank you so much guys for watching for another vlog. Ano po ni mukbang ang mangga. So di po pala mangga kay atong i-search kung sa makuha magihin sa mangga. So thank you for watching, and kita tapuhon hangtod sa sunod sa higayon. Tanawa naman sa screen guys ang mga explanation, basalan po ninyo. So thank you so much. Bye bye.